Asa may supring oy. Nag Nag-chat mas kung buang. Sige tuyo niya sa kuha ron da. Patuon ako niyang daboggot. Daboggot naman eh. Problema ani kay di ko ka-text kay di ko ka-chat kay wa ko'y load. Sao man ako itong papangita itong bata eh. Pangan eh. Asam ko tawa na to. Sige tuyo niya sa kuha. Ano yung pong gipadto sa daboggot. Daghan biyag mga nangagis kay naa-address daboggot. Pangitaon lang ko itong bata ato. Naaram na yung tawanan niyo. Lagi Uy! rin eh. Sa may tuyo, mas kuha lang pangitaan ko ni mo. Pangita, taga ba? Kaya natin tuon? Asa man taron? Ha? Asa man taron? Bibo malagi ng lugar lagi. Naglag na ba? Suri-suri ta kay pista man daw. Pista de dire, pista dire ba? Pista eh. Uy, tayo kaon dire. Anaa, oy. Kaya sa upos, pakan na sa dito. Pakan asa bugsa. Tara, pasi sa ta. Ni mo kung gi. Dito. Ganina na ako pinangita ni mo ba? Dugay po kayo. Oy, di po ka mo reply. Wala ko'y load lagi. May load ba? Di ta ka-upload ang wa kay load. As balay. Pero wifi man tas balay. Pre wifi dai. Dai ka nagsalit Ta, ko naon ta, gutom na pud ba? Pakan na sa ito, pakan na. Tara. Sa naman ni imong pistahan nato ni friends. Dulam ni sapa. Doon nga tabok pa ganito nya baha man. Ha? Ta kakaunan eh. Nan, Baha. naipit ani. Ipit oy, kusog kayo mo tabok pa tara oh. Tarong ba? Basta sa man imong gi. Sure ka natay kan Andre? Mo tabok pa ta, walay lain diri makanan. Tabok tara oh. Tay maulob ako mista brad. Maulo ko na inani ba? Ulaw man kana. Bumba na. Abanti na ta kay Kaila man kanimo na. kailan ako na. Mag-sure ba? Basi karon na po ka nakapamista po diya sila hapon. Ano Basta ba? pamista gani. Basta nay mudul tao na pakanon na. Maula, na ta. maula jud ko inani ba? Ay, Di ko balas ko ha. Ay, ako bahala si mo ha. Tara, tara, tara. Pista man dire ko lo. Wan sa Davao Gold. Davao Gold. Si Chu Davao Gold. Pagkaon jud ani. Likod rin dahan rin. Nara, dahil doon rin.